Ang Ginoo nag-ingon sa Isaiah 54 versikulo 10, matumpag ang kabukiran, ingon man ang kabungturan, apan ang gugma ko kanimo dili gayud mulubad, o dili usab mahanaw ang akong kasabutan sa pakigdait nga akong gihimo uban kanimo. Nag-ingon ang Ginoo nga nahigugma kanimo. Ingon ana kadako ang gugma sa Ginoo sa matag usa ka nato igsoon. Usa, walay rason nga dili nato siya alagaran. Walay rason nga dili nato siya simbahon. Tungod kay bisan mawala ang tanan dinhi sa kalibutan, matumpag ang kabukiran, maguba ang mga kapatagan, kabungturan, tanan igsoon dinhi sa kalibutan. Kung mga guba man kini, apan ang gugma sa Ginoo igsoon sa matag usa ka nato, magpabiling gayud kini hangtod sa kahangturan, ug dili gayud kini mausab. Dili mulupad ang gugma sa Ginoo sa matag usa ka nato igsoon. Siya padayon nga magtagad, siya padayon nga nahigugma, siya padayon nga nagtawag sa matag usa ka nato. Dili gyud pakyason sa Ginoo ang atong mga kinabuhi igsoon. Dili mahanaw ang iyang mga saad sa matag usa ka nato, ug ato gayud kanang maangkon. Usa padayon kita sa atong pagtuo nga mulig-on, mutubo, mudako, ug magkinabuhi kita sa kanunay nga duna gayud Ginoo sa atong mga kinabuhi. Tungod kay mao kana ang saad sa Ginoo sa matag usa ka nato. Mao kana ang gugma sa Ginoo sa matag usa ka nato. Dako kayo ang gugma sa Ginoo sa matag usa ka nato igsoon. Dili gayud kita niya pasagdan, dili kita niya talikdan, ug dili gayud niya ibaliwala ang mga tawo nga matinud-anon nga nituo ug nisimba ngadto kaniya. God bless sa tanan.